Ayo. Oh, unsay ato? Ay, ma'am. Ay, Ay, may ugto, ma'am. Kanang taga-barangay dahi ko, ma'am. Oh, nyag taga barangay ka sir. Unsay Ay, ato, kanang, sir? ma'am, kanang. Di ako'y daghangda nga mga groceries, ma'am. Bugas, mga noodles, mga dilata, o di pa dyan biskuit, ma'am. Ay, nya unsa man ko na sir? Ay, Jesus, ma'am. Abi mo, ma'am, kaming taga-barangay, ma'am, no? Manghatag ya pumig ayuda. Ay, ayuda dai na sir. Oo, ma'am. Sir, Ay, lan bi ato ba? Unsa problema ninyo sir? ha? Mano sige mo magpanghatag og ayuda? Ay. Atong naaging simana diri pug ka. Pero di ba nagpug ka ng hatag sa gag ayuda? Ay, di, Unsa ma'am. man ako na imong Abi mo, ayuda, ma'am. sir, uy? Pasalamat gitag maayo sa gobyerno, labi na sa tong barangay, ma'am, nga naadyo ipanghatag nga mga ayuda ba? O laki sir. Nagpaslamat lagi ko sir nga naghatag ayuda pero unsaon man na nako nga daghan naman kayo ko diri in town oy. Ay, Pero medyo naghana na ko sir ay ato na aging simana, ato pag yun aging buwan. Nagsike mo og panghatag og mga ayuda. Unsa pagtuon ninyo namo mga lumulupit diri sa tong barangay, mga tapulan? Nga nagsalig lang mininyo, nga nagpabuhi mininyo? Uy, kaya po namong manrabaho no? Ang ako ang bana na ay trabaho diha sa Chunishi. Konnichiwa, Chunishi. Trabaho niya. Unsaon man na namo na nag-abot pa dire. Bisa pagsudlo nimo sir, ang kato hinatag ninyo atong mga niaging buwan, naapag in taon hangtod karon. Di, wow. Ayun na sa mo sige panghatag po sir. Uy, ato na sa uban ay panghatag sa laing barangay basi nga arid to. Kanang, ma'am, human naman sila, ma'am. Kanang, muna ikaw na sa damong natagaan. Ah, subo pasabot perti gyud imong daghanag kwarta at pundo sa barangay di ay. Sa Ay. inyo magisigig panghatag Nilani ayuda. yun yung barangay, ma'am, kanang mga taghatag, ganana ba? Bisip pagulay mga layo na to mga kalamiti, mga kalamidad. Unsa na ma'am, basta ang importante, ma'am, makahatag ta sa mga labaw pang nanginahanglan. Sama ninyo. Ay, ako sir, masabot ra jud kog bisan pagkadaadlaw mo manghatag ko, nabagyuhan ba mi, nasunugan ba mi. Kaso okay ra kaya among pagpuyo sir. Oy, ako pa ninyo no kanang pundo niyo sa inyong barangay. Pay pa inyuhan ang dadon sa inyong kaugalingong balay, kundi mag-outing mo. Manuri ba mo og laing lugar? Di, ma'am. Ay, usik inyong kwarta kay nana mi daghan lagi sir. Sayang kay ma'am. O, usa ka balde nga biskwit o dai kanang mga groceries. Napalagi dari ang tulo ka balde na kung dawaton ko na ikaupat ka balde na sir. Wa mong hilig Ma'am, mga cup noodles, mga noodles, mga Ay, dili mi anang mga cup noodles sir. nga napar bay bugas ito, ma'am, nga tulo ka sako, ma'am, ako Kana mag pa sa bugas rin nga dili lang mi anang kanang mga noodles sa kay healthy living lagi mi mag-umara mi nya gusto namo kanang fresh gyud na mo para ta jud mi sa merkado ko unsa Ay, ma'am, pwede gid mo makapalit, ma'am, kay naaman sa tay mga gulay, mga unsa ka mga healthy living, sus, naasa ta na, ma'am. Sir. Sige, ma'am, kuhaon sa nako. Ay, ayan sir. Ibalik na lang ang tanan sa barangay sir. Kay wa na jud ko magkinahanglan ana inyong ayuda sir. Ay, nana jud ko daghan lagi diri sir. Uy, ato na aging buwan lagi na aging simana. Kapila naman pa nagbalik diri sir. Uy, imo mo na ipamugos na imuhang. Kung uli na to sir. Wa ko maginahanglan ana sir. Ay, ako lang, mauli ko, ma'am, ako lang ibilin. Sir, ay dadaan lang sir. Wala ko naginahanglan lagi ana sir. Ha, sige sir. Sige sir, ayun na ento magbalik diri sir kay usus maglisod mi og kaon akong bana sa maglisod mi og kaon Ma'am. na kay healthy living lagi. Mi dili lagi mi mo kaon ng mga dilata lagi ka ng biscuit. Sige sir ha. Hilason, Sige sir. hilason, masagag dagway, ma'am. Oh, sige sir ha. Ay na magbalik na rin sir ha. Wa mi lagi nanglaan na sir. Naami daghan me.